Mahigala mayong adlaw. Welcome to Bugos City. Natakaroon diri sa pantalan sa Bugos City tungod aning bagong barko mga higala nga ilusad or inugurahan karong hapon diri sa pantalan sa Bugo. Muni ang mobiyahe paingon dito sa Matnog dito sa Sorsogon. Mga higala, mao ni ang Light Ferry 6 mga higala, pero ubos na ni sa Danilo Lines Incorporated, sister company sa Light Shipping Corporation. Nag-operate ni mga higala ubos sa brand name Light Ferries ang barkong Bulanon. O niya mo palapad sila sa ilahang operasyon mga higala. Pinagi nining MV Light Ferry 6 nga ang blessing of inauguration ipahigayon karon, no, kaning nahimutangan diri sa Port of Pulambato diya sa Dakbayan sa Bugo. Ang MV Light Ferry 6 gitukod ni sa China og nakumpleto di atong 2022. Usani ka 72 meter long coastwise Roro ferry. Dunay gross tonnage nga 2,450 tons nga maka-accommodate og 13 ka pasahero. 300 ka pasahero og 18 ka 10-wheeler trucks og napo ka mga auto. Mga higala atong susihon, atong sudlon mga higala kining mao nga barko nga inugurahan karong hapon diri sa Pulambato, diri sa Dakbayan sa Bugo. O musakata, no? Ready na kaayo mga higala, no? Ang area. So okay. Kanya morning. Ang area unya nay mga marina officials, mga local officials nga naa diri karong hapon mga higala, no? Unya do na say mga sa media of course nga gikan sa Cebu City nga naa diri karon. So wa pa man musakaw na ta diri sa ibabaw ato mong asa naman. So musakata mga higala para ni sa Sorsogon, ha, mo biyahe ni mga higala dito sa Sorsogon. Kining maong barko. Okay. So taas day kayo, no? What's your step? Okay. So wow, nindota, no? Nay murag bridge dire. Hi, Light Ferry. So ato mong itour. Okay, so mayong hapon. Asa po ito mong kauban? Kabaw, no? Okay. O sa ba nga area dire? Sa standard ni accommodation. Standard accommodation. Pilay pliti ani paingon sa Sorsogon. Di pa mo kahibaw? 1,100. Ha? 1,100. Kano sa man ang maiden biyahe niya para sa Sorsogon? Sige na magbiyahe? Ha? Sige nagbiyahe. So sa man mag-blessing pa maghani karon, pero nakabiyahe na dai ni. Sige nagbiyahe siya actually. Okay. Pero bago pa ni siyang nagsugod. Taon na. Ang barko ra. So sa man i-launch ang ruta niya. So ang barko kini. Okay, sige. So pila ni 1,000? Ha? 100 sa standard sa kining usabay ubak tourist pila man? 1,300. 1,300. Pila ni siya mo biyahe sa usa ka usa ba ni daily ang biyahe? TTH sir, TTH lang sa ano sa 3 times a week? Okay. So gikan sa Bugo Tuesday, Thursday, Saturday. Okay, nya from Matnog to Bugo. Matnog to ano? Alin na ba? Alin Matnog to Alin. Samar? Oo, Samar. Amo to pa din dito? Okay. Si Sumulhaus pa din mga higala dito sa Samar, no? Okay. Salamat kay ninyo, ha. Thank you. So, saka ta dire. Mao ni ang tourist dire? Yes sir, Tourist.
So atong ha? Oh. So mo ni diri ang tourist area. So wow, nindot gid no. 1,000 pila to? 1,300. 1,300. Ang standard 1,100. Oh, dera. So nindot gid ay og accommodation oy. Oh. Okay. So nindot og accommodation. Dahil sa kapasahero naglingkod nga nadag laptop ay. Okay. Ay, di maabli eh. Okay. So mo na to no. Magigala. Okay. Oh. Asa inyong CR area ba? Sa baba sir. Wala dire. Wala. Okay. So dito magigala. Okay. Ano yung bridge mo sir? Ano yung bridge? Okay. Pwede na sa maka... So, diha. Pwede na maka-video? Okay. So, ano yung mga higala, no? So, diri ang kapitan. Okay. Whoops. Oh. So okay. Masa man ni sa Crow Sa cross sir. area inyong puyanan. Ah. Okay. Duha ra accommodation ba no? Tourist o economy o boss. Pila ka oras biyahe ni to Matnog? Depende sa dagat sir. Pero mga at least 7 hours. 8 to 9. 8 to 9 hours. Okay, salamat.